Hello guys, kumusta? It's April 13, 2025. Ogdonis guys, no? It's graduation day, no? Happy graduation sa mga ni-graduate, no? Karong adlaw. Balik ta guys sa drama nga ako ka lang, and we are now blurred yun siya guys. We are now part 3 nindot siya nga drama guys, no? Kay sa bisan pa man sa first parts, no? Kulbahinam na siya. So atong nasayran guys, no, nga perting kasuko ni Carling, no, sa iyang amahan guys, og tungod sa iyang paningkamot, no, nga matultulan kini iyan nakita no sa ospital. Kay iyang panimaslan ang iyang inahan. Pangutana karon guys, makapanimalos gaha si Carling. Og giunsa man to niya guys, no, nga naglisod maginhawa ang iyang papa, iya ba ganing gituok or gikuhaan sa oxygen. Pero bisan pa man guys, no, nanawag siya para guro ipatuo nga natural, no, ang cause kung galing madayunan ang iyang amahan. So dito maglangan guys, ito ng paminawon ang part 3 sa ako ka lang malipayong pagpaniminaw kanatong tanan. You belong to me. Justin? Ihatod sa kong kwarto ang ako mga malata. Dali na, Justin. Oo, no. Si Justin lang ang gusto na ako nga muhatod sa akong mga malata sa kwarto. Kay wa ko'y salig o papay. Nakawatan ako sa magkatabang sa gawas. Dili taon ko kawatan, miss. Musupa ka sa kung gusto. Di na siya musupak, Miss Mara. Sorry. Sorry, Miss Mara. Kana! Mag-sorry gid ako masipiat ka. Dili ko gusto mga katabang at angaon. O gusto ko sa katabang, kanang limpyado. Dili sa pagarahag katabang, nga bulingit og naong. Miss Mara, ako nang ihatod ang imong mga butang sa imong kwarto. Mas mayo pa. Og ikaw, Alice. Ang dami kong bugnaw nga juice. Fresh orange juice ang akong gusto. Yes, Miss Mara. Sige na, Justine. Ihatod na sa kong kwarto ang akong mga maleta. Og, ang pingi-bin ng pink ha, kay ako ng makeup. Mahalon na. Yes, Miss Mara. Uy, basta ba ng mga tanong? Nag-ugaman lang na. Bubuin na. Hoy, hardineron ka. Yes, miss. I am the gardenero. Mahimo ba? Pabilis sayat na lang. Luot kang paminahon. Mautoy, among agahon. Ate, Romeo. muraga. Masugpa man nagdugo sa itong agawot eh. Natural lang ng ilang batasan, Romero. Usaon nga, mga dato manggod sila. Pero, doon naman gugud mga dato nga nailahantip. Pero, di naman parehas yung patasan no eh. Oh, mao na giingon nga dili tanang tao parehas og batasan. Mao, sige na. Buhian ang mga tanom, bubuhi. Kay mag-andam pa ko sa iyang orange juice. Miss Mara, asa man ako ibutang ng imong mga malita? Diha lang sa sahog. Ako di bahala, ana. Okay. Okay na. Mugawas na ko, Miss. Eh, natong katabang nga babay. Kay butang sa swimming pool ang juice nga akong gipangayo. Kay maligo ko. Yes, Miss Mara. Igri maning bayana. Unsa man kadi akong timpla? Mauna ba ka ni? Ang ako lang og dili makauyon sa akong timplada si Miss Mara. Love. Unsa man ang Diyos, ha? Love ka diha ron. Pabatian kita sa maldita na tong account na. Unsa naman na? Ready na na. Ibutang ka ba na niya sa lamisa dito sa swimming pool? Kay maligo na siya. Ay, maudi ang ipaandam gyud ni Ma'am Carla ang swimming pool. Kay maligo gyud ay ang iyang anak. Sige na, lakaw na. Ibutang na sa swimming pool. Justin, magdugay ka ta dinhi. Alice, ang kinahanglan ta kwarta. Bisan unsa pa nakamaldita nga tong agawon. Ato na lang gilang agwan taon eh. Sige na, lakaw na. Ihatod na ng Diyos dito sa kilid sa swimming pool ha. Katong ni lamisa. Ako pang tanawon ang auto kay mula ka unya na siya.
Haan magkade si Ma'am Carla, no, Justin? Muapas naman ko na si Ma'am Carla. Tuapas Manila. Tiyaw, magkisuob nga mong gagawin eh. Mura manighapit na maghupo. Uy, Uy, shh. Ano ba? Ayaw paglangas. Kaya nang liili ko. Aray. hanggaw to. Uy! Sakit na to, Justin, uy. Uy! Ikaw gano'n na, day. Day? Sa may gisgihan ni Muglili di ha? Diha sa luyo sa dakong tanong. Uy, ngano ka? Sige tutok ya. Nang liili ko. Nang li ka? Ang shh. Ikaw pa. Iyang kusga ng inting mo, bay. Kaya tingaling babatian ta niya. Saba di oy. Pahawa diha. Usum ka? Papatay ka ng Miss Mara? Tigrira ba kayo na? Ay, ikaw pa no. Ay, nagsapa agad. Ay, saba. Hoy, kung di ka gusto nga kung bukingon ni Mamara, ni Miss Mara, nga nanglili ka. Hala, sibat na. Sibat na rin yun. Oh, dumatagbiya na. Nga naman. Aw, bitaw, ako okay raman ko kumulili ko, good. Pero ikaw, dili pwede. Kay minyo na ka. Hilo ka. Aray, uy! Matuok ko, bay! Dali, diyo. Miss Mara, ni ana ang imong juice. Ibutan ni Lamisa. O huwat ako. Kay mo kawas na ko. Bugnaw na? Oo, Miss Mara, bugnaw ra na. Tilawi lang. Kung tabangan ra gani ka, ako lang punan og sugar. Okay na. Toad, butang yung sunscreen na nga akong buko-buko. Yes, miss. Oops, wait. Ah, Patanawangan ako si mong kamot. Kung limpyo ba? nira nga akong kamot, miss. Okay. Limpyo raman ti ay. Pero, murig na itom si imong pulso. Ay. Panabon na dito, be. Limpyohi og maayo ng imong kamot. Panabon og balik dayon dinhi. Grabe ako ni mong nakapanabon diha sa imong kamot. Buwa naman kaya ng kamot ni mo. Kinalang limpyo gyud kaayo ang akong kamot, Justin, kay Ha? magpabutang og lotion sa buko-buko si Miss Mara. Unsa? Pero limpyo nang kaya ng kamot ni mo. Ay, dahil takuling gamay sa kaldero sa dapit sa akong pulso. Ah, murag sobra ra magkaarte ng agaw na roy. Makairita man ang batasan ng bihana. Demanding pa kayo. Ya, murag rain na nga mulihok. Huy, nausa ka pa. Ay. Hinahanting ni mo, mabatian ka. Mula agra ba na karong gabi eh. Paita ini. Kapuyag drive anong babae nga. Howd kayo eh. Oh, antoso na lang nato. Awon sa man, mo pauli ka karon, ha? Oo, huwag na ko matarong uglak ang bintana sa bahay. Ah, sige. Mag-abot na lang dito sa bahay, ha? May pagbantay nga way makakita, ha? Ay, mura matag amaw ini eh. Sige. Alice? Ay, harto na. wala. Di ako na akin. Nanawag na si Miss Mara na ko. Pita pa yan eh. Makalagot ng bayana da. Alice! Miss Mara. Ni anak ko, Miss. Nanabon na ko maayo aron nga dili mahugawan ang imong buko-buko. Alice, maayo na magkasabot ag maayo. Unsa man unta na, Miss? Dili ko gusto og iya nga katabang. Gusto ko nga kusubong mulihok. Abdik sa tang trabaho. Og daadayon kung manawag ko.
Yes, ma'am. Ayaw mo pagsalig. Nga buutan kay nga akong inahan. May mangutana, miss? Unsa man na? Hain man day ang imong mami. Topay gatiman sa Manila. Oh. Manunungot na makabahin sa akong inahan? Wa man. Nangutana lang ko. Ako nang butangan og lotion ang imong buko-buko. Be, Oh. Maayo kay nakauna-una ka, ana. Abi na akong bakig-tabi ra ka na ako din eh. sorry. Sorry, Miss Mara. Sige na. Butangin na nga akong buko-buko og lotion. O pagkahuman. Ing na si Justin, nga badayon kog lakaw karong gabi eh. Yes, miss. Kahinay ko di mo mapadagan. Magduka am sab ko ini. Nanawag na ko imong inahan, miss. Kuan, maginahinay gyud kuno ko sa pagpadagan kung ikaw nga akong pasahero. Pakos gina. Ha? Bungol ka ba? Pakos gina pagpadagan sa sakyanan. Sige, miss. Pero gamay lang ang speed, miss, ha? Tuod. Unsa man ka? O litaw gid ka? Ha? Minyo ka or litaw? Sige pagpadagan sa sakyanan. Sige, miss. Pero gamay lang ang speed, miss, ha? Tuod. Unsa man ka? O litaw gid ka? Ha? Minyo ka or litaw? Justin, dili mahimo nga may mahibaw nga kasal na ta. Dili ganahan ang atong agahon ug mag-uyab-uyab ng mga katabang. Busha, ato lang una kining itago. Hey! Nga wa makamutubag diha. Kon. Kining, ulit ako, Miss Mara. Good. Tungod kay dili ko gusto og driver nga minyo. Asam ta paingon ini, Miss. Gusto ko masuroy. Dugay na ko makasuroy sa syudad. Teenager pa ko nga mabiya din sa Pinas. May gani kay kamao pa kang binisaya. Dili ganahan si mommy nga mag-English Miss Bay. Love niya ang pinulungang Bisaya. Mao ba? Unsa man? May uyab ka? Ha? Oh. Anong murang nakurat makas ako mga pangutana? Kon. Sa una may uyab ko pero nagbuwag na mi eh. So, taga din hirab ang babae? Dili, taga isla. Mao ba? Okay. Maayo na maklaro daan. Kay kundo na kay uyab. Base nung pagsalos pa ninako. Di sana mahitabo mi soy. Agawon man ti ka. Niya ako, driver man ko ninyo. Bisa na. Dili ko ganahan na doon na kay uyab. Kay mabugnuan unya ko. Di sa tingali na mahitabo mi soy. Ayaw na pagsaba. Sige, dada ko ngindot nga resort din hi. Sige, miss. Romero? Ay, ate! Asa magati nga nagdamag ka na imong bag? Mo pauli una ko sabay. Hindi na ka magawa ni Justin? Ay, dili na. Magkita rami. Ayaw pagsaba, ha? Ato rami sabay magkita. Sige, ato na ko. Sige, te. Pero, te, tayo mo ba? Si Carlin ba? May kontak ba di mo karong bago? Wa pa. Mabitaw nga po pauli ko kay manawag ko niya. Wow! Nindot na sa lima ang resort o gabing dako. Na-improve na sa ding dapita. May mga resort na para sa mga turista.
Miss, adun lang ko sa auto magpaabot ni mo ha. No. Ha? Wa pa mabutan ako mga amiga nga akong gitawagan. O baniuna ko din eh. Ina ng beer usa. Para imo na. Di lang ko miss. Di pa si Dan na bigli ko ni Ma'am Carla nga. Di gi ko miinom bisan og usa ka to kung mag-drive ko. Ayaw ka pala ka. Dili na problema. Dili ko magsabat ni mommy. Gawas pa, dili ka nga mag-guilty. Kaya akong gusto nga mo inom ka. Pero miss, Justin. okay. Okay miss. Yes miss. Hoy! Asama ka nga mo inom. Mura ba kang nag-inom og kape? Saan dugay naman kung wa ka inom miss. Okay. Niyan na nga ako mga amiga. Makalakaw ka na. Thank you, Miss Mara. Asa na ka sila si Justin karon? Bisurag batasan ni among agawang babae. Ay, si Carlin na ni. Hello, Carlin. Ate, Oh. Kumusta? magkabawas na si Mama, ate. Magkabawas na siya ka, Papa. Carlin? Giyunsan mo si Papa? Ha? Carlin? Carlin, tubag ako. Giunsan mo si Papa. May gibuhat ka ba ang dautan niya? Wa ate. Wa ko'y gibuhat ka dautan. Pero, gigabaan na siya. Ano nagasulti ka man, anak? Himatyo ng atong amahang panuway ate. Carlin, unsa naman din hitabo ni Papa? Nga nagasulti ka man nga himatyo na siya? Tungod kay mao na ang tinuod. Tuwa siya sa ospital karon. Gi-oxygen na. Di na makaginhawa. Naguba ng baga. Mao ba? Pero mas gusto ko nga mamatay siya nga maghilak. Kana pang mukamang siya nga mangayog pasaylo ni mama sa sementeryo. Kanang mag-abot ang iyang gininhawa ug malumbo siya sa luha. Gusto na. Gusto na, anak, Carlin. Pasadi ko ate. Carlin, may hununa ang nga ato siyang amahan. O nga utang nato niya ang atong kinabuhi karon. Mas malipay pa ko nga wa ko niya pagkatawha ate. Carlin, Mas may pagkipatay ko niya sa gamay pa ko. gusto na. Ha? Gusto na, Carlin. Doon na'y rason kung nga nung nataw ang tanan ni ining kalibutan, Ang rason nga nataw ta ining kalibutan na ate, aron pa antuson ta. Aron maglunang ta sa luha tungod sa lalaki nga mauntay mo pangga nato. Magmahal nato, muatiman nato. Pero usag gibuhat sa tong amahan. Mas gusto siyang makakita nga musinggit ta sa kasakit sa iyang kulata. Mas ganahan siyang makakita ni mama nga maghilak. Carlin, ayaw itaon pa dahil sa imong kasuko. Dukay na ang nahitabo, tay. Gusto ka te. Tukay na nga nahitabo. Pero matagabi makita ko pa ang dagway ni Mama Ed na nagipatay ni Papa sa iyang kumo. Carlin, Gusto kong mawa din sa kumuna-huna, ate. Pero dili. Nagkadugay. Nagkanap siya kalapas sa kong panamduman. Mao nga ayaw yun pa da sa mga laki, ate, ha? Carlin, dili ta ng lalaki. Why mapili sa mga laki, ate? Wa! Carlin, Sorry, te. Sorry nga dili ko parehas mo. Sige na, paway na. Tuod ay, gusto ko nga magnegosyo ka na lang. Magpada ko kwarta ni mo ha, para makatukod kang tinahan. ay sa aragot, nanong daghan mang kagwarta. Ha, Carlin? Kwarta nga akong gugma karon ate. Kanang mga lalaki, angal na silang himuong gatasan. Carlin, o sige buhati mo sa imong kinabuhi. Ayaw lagi ka malaka, te. Wa ko'y kipuhat ka dautan sa akong kinabuhi. Sige ha, babay na. Good night, ate. Sige, good night. Pag-amping. Bye, ate. Sorry kayo, ate. Pero dili gid ako mapasaylo ang atong amahan. Dili gyud.
Gabi naman kayo. Uwa pagid mo pauli si Justin. Hain pa magka sila si Miss Mara. Matuog na lang ko. Mayawi man bitaw sa putahan si Justin. Panegosyohon ko nung Garden. Pero, anong daghan mang siya kwarta? Girls! Kinahanglan mag-enjoy ta sa bata pa ta. O mabuhat pa na to at tanan na to gustong buhaton. Pero hey! Kinsa man ang lalaki nga nagsigig pasiplat na to din ni? Nasa nindot nga o tuon nagsandig. Hala, uy, kagwapo anak niya, uy! Matyo pa yung kaayo! Hoy! Si Justin na. Akong driver. Ay! Ay, dili siya driver na tan-awon, ay! Wala siya anak kong dato! Ayaw nagtripigi akong driver. Akin nga naman, gusto ka? Na imo lang siya? What? Ganit mo na siya driver of forma, girl! Na-cross mong ganit ko niya! Oh, shut up! Kinsa na? Ako ni, love. Sa namang orasa? Alas 3 na sa kadlawon. Ay, kapuyang kabaho, ay. Nga nung di ka po man ka nga nag-drive ramang ka. Kesa, Ha? kainom ka? Amaw mo itong agaw na to, eh. Gipainom ko. Kinuo ko, Justin. Ayaw na kibig usba, ha? Ayaw gyud pag inom og makahubog. Bisan kung si Miss Mara pa ang mga nimo. You belong to me. Kesa, Ha? kainom ka? Amaw mo itong agaw na to, eh. Gipainom ko. Kinuo ko, Justin. Ayaw na kibig usba, ha? Ayaw gyud pag inom og makahubog. Bisan kung si Miss Mara pa ang muhatag nimo. Kalma lang. Kalma, ha? Justin, nahibaw ka gyud sa balaod ni Ma'am Carla. Gidili ang pag-inom og makahubogon mag-drive. Dili pwede, bisan usa ka ladok lang. Naibaw lagi ko. Pero paunsam na ni mo si Miss Mara. Nagahi man nag-o. Bisan na, may tayo kag paaging makalikay ka. Nagpaduol sa tingali ka. Wow, uy, nagpalayo ang gani ko. Ay, gitawag mo ko nila. Ipatipon ko nila sa ilang lamisa. Bisan pag ipatipon ka, mo balibad juga og inom. Bahala nagpakanon kanila. Ayaw lang yun ng inom. O lagi. Di na mo usab. Kimingaw ko rin. Justin, Alice. Ayaw biya, di ko biya ay ha. Justin. Bisa kong simento po. Ayaw di ko biya ay. Tesa, ano ba nakasulti mga kaanak? Ayaw nagsaba, okay? Ato doon ang panahon pa. Justin. Alice. Alice. I love you, Alice. I love you too. Alice. Alice.
Buyag na. Justin. Hmm. Justin. Salamat oras, ah. Alas 6 na sa buntag. Usa! Uy! Oo. Lang, late ako. Ha? O say late na ka? May lakaw karon si Miss Mara. Uban sa iyong mga amiga. Anong mo man kunin mo pukawa? Uwa man ka magpapukaw na ako. Kadit, ang damang akong ilisan, be. Maligo sa ko. Ha? Kalma lang, Justin. Kalma. Patay ng biinis, maldita na. Patay ng Bay! Justin! Bay! Pero kiniya na ka! Nangita na ni mo ang maldita! Hain mo siya. Ato salay! Nagkawadtuwa na! Oh, okay. May unta kung wala ni sa puta si Miss Mara. Patay ko ini ba? Oh, nara siya. Maayo kay niya na ka. Miss, sorry kay Miss nga nadugay ko. Abi na ko nakasabot ka sa mga gisulti gabi eh. Oh, Alas 5 ta sa buntag mo biya din isbay. Pero tanawa, unsa na orasa karon? Sorry kay Miss, sorry kayo. Unsa man Miss nga nakainom man ko gabi eh. Ngawang nahinano kog katog, ug dugay kong nakamata. Sorry kay Miss. Sa sunod kung doon na tilakaw, anhi ka na lang matog sa bay. Dili ka na mo pauli sa inyo. Okay, okay. Yes, Miss. Sige na, ang dami ng auto. O pagdag ilisan, kaya mag-overnight ha. Unsa? Overnight eh? O, man. Huwag kayo nagdang ilisan? Wa man ko makabati nga mag-overnight karon Miss. May pag mo pauli una ko. Oh my God, ayaw na. Late na ka. Oh. Samot kasi ka late. Ako di bahala si mo isuloob. Ha? Wa naman ang auto ni Miss Mara sa garahian. Ate! Romero. Yan na rin ka? Hayahay ka tarong adlawat eh. Wa ang maldita tang agawon. Pero dili ta mag-abusar, oy. Unsa man, wa ba makasabi ni Miss Mara si Justin? Oh, nakasinsiyo eh. Nakapiso yun eh. Kaya na late naman sila silang sabot. Ay, mao ba? Pero unsa man naulian ra? Oh, naulian naman te. At wanagan ni O, nanglupa na sila. Te, mamahaw ta na. Dagang lami nga pagkaon sa rin. Sige, sige. Ato ning initon. Mamahaw ta. Miss, asam gideta? Nganong nanakay yung tagpambot? Ganahan ko magpaisla. Sabay bakasyonan sa akong amiga. Mao ba? Wa man mo text si Justin. Naon sa maka ang ilang lakaw? Hapon na. Eh, ginokto ko ka din eh. Nagunaon na lang ko sa ilang lakaw ni Miss Mara. Te, mura lagi og dili maayo ang atong sitwasyon din hinga. Naan na si Miss Mara. Sige ra masiglaag eh. Aw, bakasyonista man na siya. Umura man nagdili na bakasyon ng iya te. Ha? Ngano nakasulti mo ka na? Kuha maguti kaning nakabati magugod ni Miss Mara nga nagsulti sila sa mami. Naghisgot manggod siya ganina nga. Ano na lang una siya mapondo? Mutabang siya sa business siyang mami din Unsa? Gini, buti pa sa buti. Nakabuhion ta pirmi ini kung naa si Miss Mara. Wow! Ganito tinig dapita. Ngingaw man din Miss Mara. Layo man ni sa silingan. Ngunit akong gusto. Makapanghunahon ako kunan sa una kung akong kinabuhi. Mao ba? Kuhaon na ako mga kinumpra na to ha. Miss Mara dito sa pambot. Balik dayon ha. Gusto ko nga magbutang kagtahan sa tubangan sa cottage. O gusto ko, dagutan mo ang akong daob. Ganahan kong mag-stargazing ta karong gabi. Karong gabi? Di ka mamauli sa mainland? No. Pero, Miss, May problema ba, Justin? wa man. Way problema, Miss Mara. Okay. Ibutan na lang sa ref ang atong mga pinalit, okay? Sige, Miss. Patay. Sa hindi na ko pagtawag ni Alice nga. Di ni mamauli karon.
Wa may klarong signal ng isla. Ate, mukuli ka sa inyo? Dili lang una, Romero. Paaboto na nako si Justin nga mauli. Mawauli ka to sila ting, nga gabi naman. Wa ba manawag si Justin mo ganinang adlawan? Wa man ti. O gani ka rin man siya manawag na ko ti, nga ikaw man ang iyang asawa. Hilom, uy. Hilom. Ate, nganong inyo pa man ang taguon ang tinuod ninyong relasyon ni Justin? Romero, nahibaw ka gyud sa balaod ni Ma'am Carla. Why mag-unay og uyab-uyab sa iyang mga katapang? Pero kasal naman mo ti. Dili naman mo uyab-uyab lang. Ay, bisa na. Dili pa ko ready nga... nga musulti kang Carlin nga minyo na ko. Daan ba ko? Si Carlin yun ang imong tablakan. Pero te, naunsa na magiging si Carlin ti? May mo baga? Hatagan ko nimo sa iyang number. Carlin, nangumusta ba si Romero ni mo? Ayaw sa palibahin ako, ate. Pero Carlin, suod mong higala si Romero. Parang dili makagusto nga magkigsulti niya. Walang. Di lang gusto nga doon na pinsuod ka lalaki. Carlin, ayaw iangin si Romero sa imong kasuko sa atong amahan. Huwag ko masako niya. Di lang ko kailangan na magigsuod. Di ko gusto sakitan. Nasultihan ba din mo siya ti nga namumusta ko niya? Nasultihan man. Manawag na kuno siya nimo. Siya ang manawag. Paabot lang. Ay, salamat. Nagunahuna yun ay siya sa pagpanawag na ako. Carlin. Sige, lakaw na Romero. Katog na dito. Sige te, kaya magdamgo pa ko ni Carlin. Carlin. Amaw ni si Romero. Pero, kaluoy sa ni Romero. Wala siya kalibutan nga. Dili na ka na makigsuod kaniya si Carlin. Justin! Tanawa mga stars sa langit. Daghan kayo sila. Bitaw no? May hayagod ang kalibutan sa ilang karaghan, no? Dali, uy! Higda tupad na ako. Aron maklaro ni mo ang mga bituan. Ha? Dali na ba? Oh, Higda dali tupad na ako, Justin. And ayan guys, ito na dunggano ang part 3 sa Ako Ka Lang. So grabe ka maldita ang ilang amo guys, no? Og atong nadunggan nga unexpected ang plano, ang laag nila guys, no? Og na-extend pa siya muna na balaka si Rodel. Rodel, kistong pangan sa laki guys. Ang pangutana karon guys, mo ubanan gaha sa ilahang ubanan gaha sa madam guys ang iyahang amo. Ubanan gaha sa laki guys ang iyang amo. Nga unexpected man kani. So mao nang atong abang-abangan guys, no, sa sunod upload. Goto og sudan guys, siya na medyo nawala ko no. Opo ra siya guys. Oy sa bulan na ko og kuan manok. And again, happy graduation no sa mga ni-graduate karong adlaw, ilabi na gyud no sa grade 12 guys. Pero kabalo no kung dungan mapud siya sa college, murag lahi guro ang college guys no. So I think that's all for today. Kay mag-upload pa ta guys sa no sa isa ka drama na tuong ginasundan, ang Idana Ibarra.